Baon, ragi nang nasi mong nahuna ba? Eskwela na siguro ka para sa baon. Pag-gusto na may baon pa. Nag-awa na may kumpurma. Kagwapo na ko, nawa ko'y baon. Gwapo lang gyapon. Tinuod man pod ni eskwela ra ka para sa baon. Sos. Magsige pagin mo gaway mong duha. O daraw, yung baon no. O Ivan. Di sura kong baon ka. Sige reklamo. Nalisod ka mangita kwarta. O, imo Charmina. Ayaw kong ingnaw, piso lang gihapon na. Utro pug kang reklamador. Oh, Piso? sige na. Kaya basig malit mo na yung reklamador. Mukha ni piso ra baon oy. Sige reklamo. Mga reklamador kay mo baon rin yung ginahuna. Te, dali na ko agi te. Halaka ni ana ba si papa nga magdungan ra ta. Pero kung sabagod kay, multo ko sa kong barkada. Aw ikaw gud bahala, basta may eskwela karong adlaw ha. Eskwela man dyan ko. Ako pa. Bantay bitaw ka ha. Dugaya pong Charmina, oy, maliit na jud mi ani ba? Oh, unsa na yung oras oh? Wapag jud gihapon siya. Kiray ganihara ka. Dugaya pong nimo oy, mga lita ba? Sayo pa man kiray, di pa magani sakit ang adlaw, alas 3 pa sa kadlawon. Ay, alas 3 sa kadlawon. Nabuntag naman taron. Basta buntag pa gani, mura ra gihapon ang kadlawon oy. Pero time pa kiray, anong nagdala kag saging? Ah, kaning saging. Ako ning baonon kay wa man ko'y kwarta. Ah, mao ba? Tara na oy. Kabalo ka kiray, mag-transfer gud ko. Hala, natagak. Hoy, Ivan, ikaw man day na. Uy, te, ikaw day na. Yes. Ngano di ay? Wa man ka nag-ingunting anak kay amiga. Unya? Baba man gud. Hoy, kiray, wala gi ka nagtingog. Ay kung ingang naibog kag pisot. Charmina, nada kay isuon nga laki. Charmina, baka naman. Baka naman gihapon, pisot pamangani ka. Pisot pa day na. Ay, bana te. Kabalong maulaw to, chicks rubi ang kauban. Sumbong ti kang papa do, nag-ibog-ibog na ka. Sumbong yun ti ka. Ay, pag magsaba-saba po, normal raman ang maibog ta, kilaki man ta. Isa pa, tena po di kong edad. Sorry, Ivan. Kay masuko man akong mama kay bata pa man daw ko. Uy, wa may bata sa gugma. Di man ka makasabot, Ivan. Nahibawang bata pa ko. Masuko mas mama kay gusto ni mama nga makahuman ko eskwela. Bahala ka kiray, magbahay jud ka do. Nagsarabi ako mahigog magbahay. Bahala ka diha. Basta ako, study first. Nye, sungit kay bay. Pero sige ra, mamisita ra ko sa inyo ha. Ivan, ulat ako.